Mga unta nyo guys, kay kung sudan kay utan tinino guys oh. Ayan. Utan tinino ayan, ay ginamos. Kung makakita ako kung sudan ang utan ginamos. Utan tinino nga na ako na sudan. Manay ko sudan guys. Ata. Sige lang. Anta guys. Dami kayo. Utan tinunuan guys oh. Yan ay ginamos. Ginamos mo pababa. Ako na kinabuhi sa gwardiya guys. Utan tinunuan ay ginamos. Wala mo ko'y kapalit og sudalami guys. Kanila na ako guys. Na pobre na kayo guys eh. Dami sa kawan gaya. Dami sa kawan gaya. Mo ni kinabuhi sa gwardiya. Naron din kaon gud oras. Kasuway na mo tao na nay ginamos pababaw sa kanon nya utang tinuan. Mapayad no. Barato lang kayong utang din. Dis ang diya tapos sabas. Pwede na mga palit. Wala sud. Wala isod guys. Di masugan ako guys ha. Kami sa kaon guys na ay babaw ng ginamos. Utang tinuan. Diba? Babaw ginamos. Takuban. Magtakod, pinagtubig. Tara, kada na tubig guys.
kami mao ni guys. Kinabuhi sa gwardiya guys ha. Pasensya na, diri lang ta kutob. Salamat sa support sa inyong YouTube channel ug page Facebook.